Daghan kaayo ang mga nindot nga basihanan o rason nga makutlo nato sa balaang kasulatan, labi na gyud mga pagbasa karon nga magpamatuod nga angayan yung tawgon si Maria kay mao man gyud kamatuoran nga inahan sa Dios. Ang pangutana lang, kita ron after more than 2,000 years nga nahitabo ni, mutuo ba ta nga si Maria inahan sa Dios? Tuo mo dili? Unya kun mutuo ta nga siya inahan sa Dios, unsa may atong buhaton? Segunda patron ra ba ni nato dinhi sad ang usas iyang titulo, Birhen sa Pilar. Si Maria man gyapon unsa may atong buhaton? Igo ratang mutuo, kinahanglan do na gyoy buhat, kay matod pa ni Santiago sa iyang sulat, ang pagtuo nga walay buhat patay, dili makaluwas. Nya unsa man pagbuhat sa atong pagtuo nga si Maria inahan sa Dios, labi na gid nining tibuok tuig 2026. Unsa man kinahanglan sundo nato si Maria, mahimo sadtang inahan sa Dios. Nilingay mong tupad na inahan ka sa Dios. Kinsa dinhi ang mo claim, Pader, ako inahan gyud ko sa Dios. Taasan ka mo? Tanawa, di ba? Jote ra kayo nya wa pagi siguro. Pwede ba tang mahimong inahan sa Dios? Pwede dili. Ngoban gaduda na. So pagkainahan nga si Maria ra may inahan sa Dios. Mga igsoon, lisod ni siya nga misteryo, pero ang Ginoo may nag-design ani mahimo ra gyud. Kay siya man say magbubuot sa tanan, wala may imposible niya. Una nga, kung atong tanawon, una ang Dios nagpadayag nga siya di ay dili usara ka persona. Tulo di ay siya ka persona. Gisulti ni Kristo. Kaya wa man nakaila sa Dios, way nakakita sa Dios. Ang nagpaila sa Dios, mao si Kristo. Pagkatao na niya. Nya duna di ay ang Dios na aday persona sa Amahan, duna di ay persona sa Anak, duna di ay persona sa Espiritu Santo. Muna kitang mga Katoliko and most of the Christians nagtuo gid ta sa Holy Trinity. Lawom sa na siya nga misteryo. Pero duna na sila'y revelations, labi na gyud diha sa kinabuhi nga gipuy-an ni Kristo og sa mahal nga Birhen Maria. Nakaron giunsa man ni Maria aron mahimo siyang inahan sa Dios. Nakighiusa siya niining tulo ka personas. Ug unsa may iyang relasyon sa tulo ka personas nga mao sa duntay angay natong sundon. Nahimo siyang anak sa Dios nga Amahan. Si Maria pinalanggang anak sa Dios nga Amahan. Nga nahimo siyang asawa sa Dios Espiritu Santo. Asawa siya, esposa sa Espiritu Santo. Nga dayon, nahimo siyang inahan sa Dios nga anak, nga nagpakatao. Pagkatao sa Dios nga anak, matud pa si kaduhang pagbasa sa saktong higayon, nagpakatao siya o nahimo siyang anak sa tawhanong inahan. Mao na to si Maria. So si Maria, ang iyang relasyon sa Dios, anak sa Amahan, ang sa tisunod, asawa sa Espiritu Santo, inahan sa Dios nga anak. Biling nga imong tupad ning na musunod kang Maria.
Musunod dili. Kinsay musunod ta sa kamot. Ang di musunod gasunod si yawa. Na wagin mo isa mga yawanon. Congratulations sa ni Isa. Nakaron unsaon man aron mahimot ang anak sa amahan? Pinaagi sa bunyag. Pag bunyag nato, nahimo din tang anak sa amahan. Kinsa dinhi ang wa mabunyagi ta sa kamot? Nya nganong wa man mo ni Isa sa inyong kamot nga mahimo mong anak sa amahan. Kinsa may moangkon nga ako pader anak nako sa amahan ta sa kamot? Moangkon ba nga anak ko sa amahan? Lagi. Pwede man kang bunyagan, pero di ka moangkon, gamay pa biya ka ato. O giyon sa man ni Maria pag-angkon nga siya gyud anak sa Dios nga amahan, gihigugma niya ang Dios labaw sa iyang kaugalingon. Gihigugma niya ba ang Dios? Nagpakasulugoon siya. Kanabitang moingon, anak, tahura ang imong amahan o ginahan, pagpakasulugoon sa imong ginikanan, pagpaulipon sa imong ginikanan. Muna'y sakto yun na magoy anak na gipanis niya ang iyang amahan kay palahubog kayo niya niingon dayong papa, mura naman kog dili nimo amahan siya, pagpakaamahan sad nako kay magpakaanak ko nimo. Ano ba ang iyang kondisyon ba? Sakto wala? Hay may mag-una, magpakaanak ka o magpakaamahan siya nimo? Di oy, pagpakaanak aron mahimo siyang amahan. Gauna man na kay di man na nimo ikalimod nga wapa siya di man ka mahimong anak. So di ka makaingon niya pagpakaamahan ako. Nanagani ka na anak na gani ka kay nahimo siyang amahan, imo pa ginang idiman. Mo nang kailangan pa bang i-memorize yan? Na anak gani ka, na tao gani ka sa kalibutan, kay naana siya nga imong amahan. Nganong moingon pa man ka, pagpakaamahan usa, aron magpakaanak ko nimo. Hilasa gud nimo. Muna, ang anak, magpakasulugoon. Si Maria, bisag wa na siya kasabot sa dagan sa iyang kinabuhi. Nakaingon gud siya, sulugoon ra gyud ko. Di ba kanang sulugoon? Bisag unsa ipabuhat sa agalon, mosunod ra man na, di ba? Ang taktakod ka, naunsa ka diha. Ay na lang diha pagtrabaho. Sunod ra gyud ka. Ay yung supak-supak. Kinsa dinhi ang wa gyud magpasupak-supak sa Dios nga amahan. Taas nga mo. Lingiay mong tupad ina kanang color sa imong buhok. Sugo na sa amahan. Ingna ba no? Kanang porma sa imong kilay, unsa mo na, sugo na sa amahan. Ginagmay pa lang na ha, ginagmay pa lang na. Adto tas dako-dako, ug naa kay sakyanan, hain man na nimo giparking karon, sugo ka na sa amahan. Ana, kanang imong pagbuhian ang imong mga iro, nga naara gibuhian ra nimo dasdan, nga naglubog dasdan, sugo ka na sa amahan. Ana, kanang imong relasyon na kay uyab o na kay katipon, wa mo'y kasal, sugo din na sa amahan. Kanang pagsigi nimo gamit anang ayude, nagpalaygit pagyog ka, nagsigi pa ka gamit anang mga pills, o sa sugo na sa amahan. Ana, tubaga na. Kanang imong pagpangawat anang pundo sa flood control, mga PhilHealth, mga uban pa dihang pundos gobyerno, sugo din na sa amahan. Hilom lagi mo. Magpakaanak ta sa amahan. Kay iya naman tang gisagop nga mga anak sa bunyag, ang ato na lang magpakaanak ta. Kanus aman ta mahimong asawa sa Espiritu Santo sa atong konfirma. Confirmation. Unsa man ang confirmation? Kana bang ato nagyong uyunan nga sundo na nato unsay isugo sa Espiritu Santo. Kay ang Espiritu Santo may atong advocate, ang atong unsay tawag ana kanang giya, magtutudlo, tigtambag, tigbadlong. Siya naman mo'y gibilin matud pa des ikaduhang pagbasa aron mahimo gitang mga anak sa Dios unsa to pagsulti diri aron pagpaila
nga kamo iya ng mga anak gipadala sa Dios ang espiritu sa iyang anak nganhi sa atong kasing-kasing. Gisudlan na ta sa espiritu. Nilingay mong tupad ing naunsa ro na is imong kasing-kasing, Espiritu Santo o Espiritus Demonyo. Kung magsigi kag panglibak, kinsa may gatudlo nimo ana? Espiritu Santo o Espiritus Demonyo? Sige kag pamakak, kinsa may gatudlo nimo ana? Kay kani nga tong kasing-kasing mga igsoon ug atong hunahuna, sudlan ni sa duha ka klase espiritu, magkuntis gini sila kada adlaw. Mo nagdigit ta mo desisyon, dili ta mo confirm. Di na to puy-an ang atong confirmation nga puy-an nato ang gifts of the Holy Spirit. Kinsay nakasagoo pa dinhi sa 7 gifts of the Holy Spirit. Asa nga mo? Sige, i-check ko no ninyo og sakto bang ako wala ba sa ko ka-memorize kayo anad. Wisdom, knowledge, understanding, counsel, piety, fortitude, fear of God. Wala, 7. Yan na pagidaghan ng mga gifts of the Holy Spirit. Ang basic kaning 7. Sige, puyi ko na. Haron nga makasiguro kita nga Holy Spirit ang gagiya nimo. Kana bitang magpalaygit ka, unsa man na knowledge. Pero what kind of knowledge? Unsa man nga knowledge? Sa Ginoo o sa yawa? Mandi oy. Duha ra ka kuan dinhi, yawa o Ginoo. Makaguba na gani na sa hinimos Ginoo nga healthy sa yawa na. Kay ang buhat sa yawa mao man ang pagguba sa maayong mga butang na hinimos Ginoo. Ang fallopian tube healthy kayo, putlo nimo, imong giguba ang hinimos Ginoo. So yawa gasugo nimo. Abortion, ang bata nga healthy kayo na sa tiyan sa inahan, taguangkan sa inahan, patyo nimo, abortion, yawa gigasugo nimo ana. Knowledge gyapon na. Vasectomy, healthy kaayo nga si tawagan ang ugata, vas deferens sa laki, putlo nimo, yawa gyapon gasugo. Ambot ka ng healthy kaing kilay, unya imong kiskison, ilisa nimo badlis, kisa kay gasugo nimo ana. Wako kay bawo ha, pero i-check ko no. I-check lang. Basta tanan nga hinatag sa Ginoo nga healthy, nga imong gubon, parehasa na mga bungtod, imong bungkagon, ang dagat, imong tambakan og basura o kaha, imong tambakan og yuta, kay himuon imong reclamation. I-check ko no. Iya pa ba nas Ginoo? Ang sapa, imong tambakan sa mga tais baboy o mga tais manok o imong mga septic tank adto nimo ipaagas, kinsa kay gasugo nimo ana? No. Ay kunyog tutuki. Kanang magsigi kag palit og slot, kinsa kay gasugo nimo ana? Espiritu Santo o Padersiano? Adi, kana sang mamaligyag slot, kinsa man say gasugo ang Padersiano, maligyag slot. Basta makaayo gani sa katilingban, iya nas Ginoo. Makadaot gani sa katilingban, iya nas yawa. Simple ra kay na. Kaning corruption, makaayo ni o makadaot sa katilingban? O sa yawa na. Simple kayo. Kanang pagparking diha sa karsada, public road, parkingan nimo, anha pa jud ka maninda. Unsa man na? Makaayo na, makadaot sa katilingban. Ninda mo, simba pag yun mo, di mamuhatag kuliktang. So, kay baon na ta, unsaon aron mahimot ang asawa sa Espiritu Santo. Pinaagi sa atong konfirma, puy-an nato ang mga gasa sa Espiritu Santo. Muna si Maria, nagpuyo yun. Virtues yun ni Maria. Grabe kaayo. Mangiyang mga virtues. Hapit, 100% iyag yung gipuy-an.
Ay katulo, unsaon man aron maanak ta sa mahimutang inahan sa Dios nga anak. Si Kristo mo'y nag-declare, kinsa tong maminaw og magtuman sa sugo sa Dios or sa mga pulong sa Dios, mao ang akong inahan og mga igsoon. Kinsa tong maminaw og magtuman. Kamuron dinhi mura mamog naminaw. Pero duha gina kabuok magkuyog, maminaw og magtuman. Pero ang tawag niya sa taong igo rang maminaw pero dili magtuman, ang tawag niya ana buang-buang. Di ba ningon siya? Ang tao nga naminaw apan dili magtuman sa akong mga pulong sama sa taong buang-buang nga nagtukod sa iyang balay ibabaw sa bahas. Ilingiya imong tupad. Ing naminaw man jud ka karon, buang-buang ka o maalamon. Kay ang naminaw nga nagtuman gitawag ni Kristo og maalamon. Ana. Si Maria sana birhen sa kaalam. Kay ngano man kahibaw siya unsaon pagtuman ang pulong sa Dios. Kanang moingon bitang Ginoo, ihatag ang tanan ngadtos mga kabos. Kinsay mo tuman ana ta sa kamot. Mga buang-buang gid mo. Pulong na nas Ginoo. Di inyo tumanon. Si Maria gituman gina niya. Gihatag niya iyang lawas aron pamabdusan sa Espiritu Santo. Gihatag sa niya ang iyang anak aron ilansang sa krus. Tanan gyud. Giusbon ako, niingon ang Ginoo ihatag ang tanan ngadtos mga kabos. Kinsay mo sunod ana karong misaha. Taas ang amot. Oo, sige, mga buang-buang gid mo. Mo na karon unsaon nato pag-asinso? Unsaon nato pag lambo isip katilingban, labi na gyud isip nasod, nga di man dayta gustong muhatag. Selfishness, iya na siyawa. Selfish. Ang Ginoo is generous, selfless. Selfless mother, selfless son. Kita selfish, mga hakog kaayo, kusog ay mangangkon sa dili ato. Muna karon, muna ang Pilipinas na hugno, kay daghan tag mga leaders nga parihaan nirong nanimba. Di ka maumuhatag sa tanan. Pila ra kabuk nila ang muhatag sa tanan, nya mao pagi ipapriso, mao pagi gukuron, mao pagi ipa-impeach. Ang magtinarong karon sama nang pipila ka nagtinarong mo'y gukuron, mo'y imbestigahan. Ang mga buangon nga purtig yung buanga, mao nay dili imbestigahan. Ni hari na ang demonyo sa atong katilingban. Muna nining tuig 2026 mugakusta ni Maria atong inahan nga nakabuntog sa yawa. Dili lang mugakos og maghayog pakitabang nga luwason ta, kung dili nga tudluan ta unsaon pagpuyo isip anak sa amahan, asawa sa Espiritu Santo ug inahan ni Hesus. Muna importante. Nilas na lang lingi, ang di mo lingi maimpirno. Gina, lingi. Lingi ba? Lingi ra usa, lingi. Ingna Happy New Year. Ingna karong tuiga. Sabat na ko na karong tuiga. Din adyo ko magyaw-yaw. Bisag ka na lang. Si Maria, wa magito magyaw-yaw. Hilom raman to. So ayan lang nato. Bahala na nagwa ka mo sunod. Ay la pagyaw-yaw hangtod December 31 next year, this year, ha? Sige, manindog ta katong tinuod gyud nga mosunod ni Maria.